Si San Pablo naghisgot sa atong unang pagbasa o duha ka klase sa tao. Kadtong tao nga kalibutanon o tao nga espirituhanon. Niya matod pa niya, ang tao nga kalibutanon dili pa kamaong mukaon o gahi nga kalanon. Mura siya bata ang gamay nga gatas ray kanon or imnon. Niya ang kaning espirituhanon maoy makakaon o gahi nga kalanon. Pasabot mga buhat nga lisod. Niya ang timailhan sa mga kalibutanon kana kunong magsigi og bingkil-bingkil, niya mo panig-panig ba kanang doon na sila murag amo. Ako dapig ni Pablo, ako dapig ni Apollo. Sa inyong paminaw, kitarong nanimba unsa man ta, kalibutanon o espirituhanon? Kinsay mo ingon, Father, ako espirituhanon ako. Taas ang kamot. Puros pa deta mga kalibutanon kay nasa mo isas kamot ana raman sad uwaw ba uwaw ana mauna niya kon kalibutanon ganita magsigi ra gitag away mura tag batang gagmay nga magyagaw ba magyagaw ana si Kristo mudaig mo na siya sa bata nga mao na makapalangit pero naagi aspeto ang bata sad in terms sa pagtrabaho yagaw gina kay di mo nakasabot ang bata nya kanang bata bisag unsay atong isulti mao ra sad na iyang sundon no mao tanang aligre kay nang bata nang litan imo nang pakit-on og color nagdakag color nga kanang bariyani kani unsam ning kolora kani akong gisolob unsa ning kolora ha unsay white nga black man black ni ay ha na to na kamo kay dagko naman ta mo ingon gid ta kay naanad banta nga kani siya white pero kanang batang gamay ingna unsa ni totok siya ingna black sunod ni mong tanaw na niya unsa ni nga color black nya pakiton dayon ni mog itom nga color unsa ni nga color ingnon ni mototok man kini man sa kamao imo ding ingna white mo ingon sa nang bata white mo na igsunod ni mong kita unsa ni nga color black nya pakita nimo sa itom unsa ni nga color white mailad man ang bata mailad ba gilingay mong tupad na di ka daling mailad. Sige. Mao na ingon San Pablo magsigi na taog lalis ako kang Pablo, ako kang Apollo. Ang nalimtan matud pang San Pablo nga kining tanan nga buhat sa kalibutan ang Ginoo maoy hinungdan ani nga wa tay mahimo kunwa ang Ginoo matud pang San Pablo nganong ari mo pabor nako nga igo raman kong nagpugas nya si Apollo mao say nag bisibis onya kinsa may nagpatubo sa tanom kinsa man ang nagpugas mo'y nagpatubo sa tanom ang nagbisibis mo'y nagpatubo sa tanom ang Ginoo elingay mong tupad nakinsay ga color ana imong buhok ingna nakinsay ga color ana imong buhok awa nganong nausab mo ng color sa imong buhok nganong nausab mo ng pormas imong kilay nganong badlis na lang na kay nailad ba nga murag kita nay magbuot nya ingno din ka bati kay kagnaong basta di nimo kuluran tiguang kay kagnaong basta di ka mangiskis ana imong kilay di ka magpaputi ana imong naong nya musunod mauba sige color
Wa gid tabay ka ng baruganan nga in relation to God who is the author. Siya may author, maingon ta, time sa ha, maingon kang bati kog naong. Pero ang Ginoo may nagbuot aning akong buhok. Di ba? Maingon na ka time sa nanghid sa kos Ginoo. Uyab ka, babae, ingnon dayon ka sa imong uyab nga laki. Tinukhangay ta. Ana. Nya moingon sa diga, sige kay I love you man. Ana, way mga kasal, tinukhangay dayon. Unya, nangutana ka kas Ginoo, Lord, kining akong lawas karong adlaw aning in relation aning tawhana, ako ba ning gamiton aning sexual activity? Mauna barong panahona nga mag-sex me? Mag-sex me, wa pa man mi kasal? High school pa man mi? Di ba? Wa pa man mi ka-graduate? Pangutanas Ginoo, kay siya mao ang tinuod nga nagkupot sa tinuod o kamatuoran sa atong niagi karon og sa umaabot. Pangutanas Ginoo, mao nay punto ni San Pablo, mahimot ang espirituhanon kay ang Ginoo espiritu man. Ang Ginoo matud pa ni San Pablo makahukom sa tanan. Pero kita mga tao di ta ka maong mohukom. Ilad-ilaron rata. Ingnon kang bati kag naong mutuo sa ka. Ikaw laki ka pag binabay, magbinabay sa dayon. Ang babae sa dinon, pag linaki, maglinaki sa dayon. Nya tuo dayon ta ana. Pangutanas Ginoo. Ngi ko na beling nga imong tupad na mutuo ka nga nang ingong Padersiano palit gyud slat. Na mutuo ka ana ang Ginoo mo ay nagsulti ana palit gyud slat. Ha? Tuo mo? Lang. Pila na may namalit na tog slatron. Kani maura ni tuo nga Ginoo mo ay nagkuan nila nagsulti. Ang atong SBF dag na natayhalin nga 37,115 ka slots na apay 22,885 ka slots nga available tag 500 pesos para ni sa atong kumbinto ha. Nga nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 niabot na sa 216 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Nya ang atong special slot kadtong CTUMM para sa birthday ni Mama Mary, mag-feeding ta karong September, karong simanaha, no? Mag-feeding ta sa mga elementary school niya inig ka October sa atong segunda patron, mga hatag tag bugas nga tag 5 kilo ngadto mga around 3,000 ka pamilya dinhi sa atong parokya. Nya ika November magsugod tag himog balay, mga 61 na sad ka balay atong target nga himuon para sa mga way balay or lisod kayog balay sa atong mga kaigsuonan. Nanasad tay halin nga 846 ka slots na apay 69,154 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Makapalit kitang tanan anay kung gusto ta. Nya nasa ni say 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Na nasa tay nadawat nga tulo ka 61 slot challenge. So, atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ako lang dahil i-advance og pahibalo nga ugmang adlaw magsugod ang atong Triduum Mass para ni Mama Mary's for Mama Mary's birthday karong Domingo pitsa 8 niya gihangyo nako ang atong mga katawhan nga moapil ta sa atong Triduum Mass kada karon minor Triduum kaning alas 6 sa buntag niya ang main Triduum Mass nato ini ka alas 6 sa hapon or sa gabi nga misa sugod ugma nya ugma sad ini human sa atong misa ug mao na itong himuon kada Huwebes ang atong prosesyon iprosesyon nato ang image ni San Vicente Ferrer
dinhi sa certain part sa atong parish perimeter diaring sa atong simbahan. Tuyok ta din niya anang iskarsada ngadtos may anang ila diha nang ilang idna market so tas ning Manorinia compound lusot ta ning kilid simbahan lakaw ta ngadto padong sasing adto ta ilang Bradboy ngadto ta padong sa aning sana Woodland nya balik dinhi. Unsa may atong tumong ana kada Huwebes ato na nang iprosesyon si San Vicente Ferrer. Pareha gyapos unang gibuhat pero duol ra to sa una tuyok ra gamay dinhi karon atong gipalayan magsakripisyo ta magampo ta nga mo matured ang pagtuo sa mga leaders nato dili magsigig away kay matud pang San Pablo kini mga kalibutanon magsigira ni sila bingkil-bingkil magsigira ni sila away nya karon sakit na kayo palandungon nga siging away ang ato mga leaders nga ato mga political leaders nya siging pamakak grabe ang pagpamakak karon lies di ba si Satanas mo'y prince of lies nya karon daghan kaing bakakon labi na diha sa social media magsigig pamakak mo na magsakripisyo ta kay ang kamatuoran mao gyud ang pag-alagaray sa usag-usa ang paghigugmaay ug ang pagpasayloay dili ang pag-inilaray kanabang pugson ta bisag ka mao gitang mo analyze ana pugson ta pagtuo nga mao ni ang tinuod kato ba kung giingon bisag nakakita ta nga ang ato yung common nga understanding black gina siya pugson ta sa ato mga leaders nga white lagi ni white ana lang naataroy leader nga moingon diha sa social media i-announce during sa iyang talk nga ang mga pulis nga niadto sa QOGC compound way mga armas ang giportray sa media porting armas sa libay diri sa ilang lawas tag-as kay mga armas ana pugson ta ba wa lagi armas nya nga atong nakita nay armas unsa man ang ilang gida nganong ana man wata kay bawo nay moingon ang atong leader sa pulis ngadto pag-serve nila atong arrest warrant niingon ang kaning abogado dito sa maong compound nga kuan man ni questionable man ni adi ta mag-discuss kay igo raming tuman sa balaod amo gining i-serve bisan pag mubabag mo dinhi tagaan mo na mo 30 minutes unya og di mo kuan mupugos migsod unya nanood na di ay sige gipasod na to sila mugos gyud unya nahimong search warrant nahimo pa gyud karon nga unsa na nang ilang tawag ana kanang di naman na arrest warrant kay sila na may nagpuyo ron dito sila na may nagpuyo nya ilan na magibutang ag barikada ang mga lugar di naman kasod ang taga dito di na kasod gahapon do na toy gibutang nga video nangadto ang tanang social media ang sana kanang mainstream media o mga media men nangadto kuyog sa abogado dito kanang ilang abogado sa QOGC gibabagas mga pulis di nakasod ang mga dili tag-iya sa lugar nga mao ang mga pulis mao nay ni babag nya gasigi ang tawag ingon ang mga media hain mang inyong officer kay kahibaw man may kamo mga pulis nituman ra mo duko-duko sa taong ato mga pulis nga nagsige lang sa tawag tuman tinuod man gina nituman ra man gid sila kay di man sila ga desisyon ato mo na pangutanon nganong moali mo dinhi nga di man ni inyong lugar amo maning lugar naa lang mitan-awon diha sa sulod kay dagduda mi nga naa na moy illegal dihang gibuhat adi gyud di ra gyud magtingog ang mga pulis at kay lagi ang ilang message sa mga pulis nga nagbarog dito nga nagdaan ang ilang kanang ali nga igo raming gatuman sa mando mo na ingnon lagi kang white unya black di ay mutuman kita kay mga bata pa man kaita pero ang Ginoo pay atong gisunod ang Ginoo pay gisunod dili ta mo buhat muna sa atong simbahan daghan tag mga martyrs kay bisan pa og ingnon sa emperor buhatan ni
Nya moingon, di kay ka mobuhat, patyon ka nako. Sige, patya lang ko. Basta mosunod ko sa Ginoo. Ana, mao na gibuhat ni Lorenzo Ruiz, Pedro Calungsod, ug sa tanang mga martyrs, mga santos, di gyud mosunod sa isultis tawhanon nga mga leaders, basta supak nas Ginoo. Pero karon in taon, ang atong mga sulugoon kunuhay sa atong nasod, unsay isulti sa labaw, sundon, bisan pag inconsistent na. Kay doon na say gadaog kaning court order sa Davao Regional Court, nagda ang abogado ni anay court, unsa na nga nana? Court protection, unsa na protection order na di na ninyo pabutangan dinhi og mga harang kanang kunang barikid kuno. Di gyud maminaw, basta wa magikan sa among leader. Kinsa ka to, si Pablo ba to, si Apollo ba to ilang leader? Di gyud may mutuman. Ang amo ra gyung tumanon, kana ra gyung inyong, kana ra gyung isultis among leader. Pero gikan sa korte nga wa sad may kauyon, di may mutuman. Ang Ginoo maogi atong sundon. Una, kining maong mga butang ako ning hisgutan kay ato ning katilingban. Di na ta mo tan-aw dinhi kung unsay matud pa ni San Pablo, hain ka nabilong, tua ba ka ni Pablo or ni Apollo. Atong tan-awon nga kitang tanan giawhag nga mosunod sa Ginoo. Mo na niingon si Kristo, di ko maminaw ang mga tao nga maoy nag-ingon ako nga di nako palakton ang sugo sa kong amahan, mosuroy gyud ko sa tanang dapit, dili kay magpabilin ko dinhi. Pasabot si Kristo, dili maminaw sa mga tao. Ang paminawon ra gyud ni Kristo mao ang pulong siyang amahan, ug gisunod sana sa mga apostoles, ug hinaot mosunod sa taana. Moingon ron ang imong hunahuna, ayaw palit og slat. Unsa may imong isulti? Mosunod ko sa Ginoo, palit yung kong slat. Ingka mapobre ka, di ko mag-uol mapobre. Kay total, niingon mang Ginoo, bulahan kamong mga kabos. Ana, mo na'y tinuod. Only God is truth. Kitang tanan, magpaling-paling ra gitagwa tay Ginoo. Una, ang atong gitawag og kaning legal, illegal di ay. Usahay sad tawgon natog illegal, ang legal di ay. Usahay tawgon natog tinuod, ang bakak. Usahay sad ang bakak, ingno natong tinuod. Nya gwa gani tay Ginoo, mailad taani. Mailad gid ta. Nya magsige na lang tag duko-duko, kana bang pinastoborn ba? Nga di na lang kita motubag, mura na tag wa nay kanang naamang. Di ba? Kanang yawa ra ba kung mosod na nato, mahimutang bungol, amang og masakiton. Mao na diri sa atong ebanghelyo, nasakit ang ugangan ni Pedro kay gisudlag yawa. Giayo ni Hesus, nya gipapahawa ang daghan kaing mga yawa. Kay masudla na tag yawa, ang yawa sa garbo, ang yawa sa kalaway, ang yawa sa kahakog, ang yawa sa kanini ang bisyoso, mahimo natang bungol, amang, buta in relation sa kamatuoran. Di na ta kasultig kamatuoran, di na ta maminaw kamatuoran, di na sad ta mutanaw og kamatuoran. Giling niya imong tupad be. Kay mura naman namatay or natuog ba na. Ing na ganahan pa kang mutanaw sa akong naong. Ing na ba? Kanang akong naong. Kay maura ba ni kamatuoran? Mga bana, ganahan pa mo mutanaw sa naong sa inyong asawa o adto na mo mutanaw sa Facebook, kana mga TikTok diha nga nindot kay mga lawas. Tutukin ang imong asawa kay mauna ang naong sa imong kuyog sa kinabuhi. Di ba? Kamo mga asawa, ganahan pa mo mututok sa naong sa inyong bana. Nga? Hoy. Or na.
Nya, ako, isipin yung Paris Priest, ganahan pa kumutanaw sa inyong naong. Ha? Siyempre, tanaw dyan ko ninyo eh. Kamo, ganahan pa mo, maminaw na ko, moingon ko palit mong salat. Tanawa, di ba? Tulura kabuk ang nitubag. Wala na mo diha, dili na nako problema. Ito mos Ginoo.